ado na lang ko'y istulti bahin sa cervical cancer nga pwede na kini siyang ma-detect sa iyo pa nga barato, dili na magkinahanglan og daghang tao nga maka-involve ani sa pag-examine. Mao kini ang visual inspection with acetic acid. Usa kini ka screening sa cervical cancer. Pinaagi pa sa paggamit og suka or vinegar, 5% nga vinegar. Usa kini ang kinahanglan gyud pod nga ang mga babay nato tanan sexually active females mo submit aning procedure kung gusto ka nga mahibaw kung duna kay cancer kung wala. Unsa na klase ng suka? Basta kay 5% nga suka kasagaran gigamit namo ana kanang moy atong gigamit sa atong kusina. Unsa man na pag-detect na to? Sino hatong gamiton? Ang babay examinon muhigda gyud na siya. For example, muhigda tan-awon na using a speculum, tan-awon ang cervix, unya butangan na siya og suka ang cotton. Using a cotton, ibutang dito, i-touch dito sa cervix, mailhan na kung naa siya cervical, presumptive cervical cancer. Una, muputi ang cervix, parihara gud sa suka nga kanang magbutang tag suka nga kanang gibutangan sa sa kinilaw nga suka, no? Kinilaw gibutangan og suka, muputi man gyud na. Pero eventually mubalik ang iyang kapula. Pero kana kung butangan na siya og suka, dili na gyud na siya mubalik ang kapula, puti na gyud na ang imong makita na. So mo na siya usa ka screening nga naata ana. Unya ang nakanindot ani kay kung makakita ka unya naatay cryotherapy, madiretso na siya og katambalan dayon. Kanang cryotherapy i-froze or i-freeze nimo ang cervix ana. Matambalan siya dayon. Kasi may allowed o pwede mo? Any health practitioner nga na-trained on visual inspection with acetic acid, pwede siya. Dili lang kay doktor. During our training, daghan mi kauban nga nurse, apoy midwife nga during sa our training. So kamo palihog ang all sexually active women, submit yourself on visual inspection with acetic acid. This is very cheap. Ang inyo lang yun, ang pag-submit lang yun sa inyong kaugalingon pagpa-examine sa trained professional on visual inspection with acetic acid. Thank you.